Kalabas ba? Kalabas kung anong nga ni ay. Pura magtugna nga bagong habwa sa fishport. Magsiya na lang tingali among kuha og endorser ani be. Siya na lang oy keep angayan magbud siya kay pink og bugan. Pa. Siya na lang oy keep humot butog ba kato na lang mo. Mani, uy, ano mani? Fresh. Tawagan ko na ko be. Ala, vibrate ako sa cellphone. Kaya mo ba? Hello. Kita ni. Ay si Madam Alan ni Nimo. Ay char. Si Sir Alan ni Nimo. Si Sir Alan. Na ako'y gitext nimo ba? Kabasa ka ato? Katong akong gitext nimo ba? Oo, sir. Itong text ni mo gabi. Ay, mo uncho ko ninyong endorser? Ikaw Jude kay ikaw biyang pinakalami ug pinakagwapa ug pinakahumot, pinaka-pink ug bugan, o ka-perfect ba nimo oy? Tapos sumot pa jud kag tiil. So mo nang ikaw Jude among gikuan para mag-endorse sa among product oy. Nakaswerte ba ninyo, sir? Uy. Ay swerte kaayo oy. Humot biya kay kag bugan. Swerte jud kaayo mi. Kayahay ba sa inyong kumpanya? Hayahay mo lang. Hayahay jud kaayo oy. Ikaw good. Ako, Jod. Dili sila. Char bitaw oy. Ikaw Jude, nag-meeting man gud mi gahapon nga ikaw among kwaon og endorser kay ikaw biya ang pinaka pink og bugan. Mo jud na final lang mo decision nga ikaw jud among kwaon kay ikaw biya pinakagwapa diri sa Pilipinas biya. Ako na po kayo mga naghalin ba? Inyong sales, ana. Di na po na mabang-bang. Dako Jude, liwat sa ako Char. Bitaw ay kabalaka kay dako jud among ihatag sa imuha, ibahin sa imuha, dako jud among ihatag sa imuha kaning ako Char. Dako jud among ihatag. Ako, Jod. Salamat kay ano nga offer. Salamat. Kabalo ko mga social na po kayo ng mga produkto ipa-endorse ako. Kabalo na ko, ana. Syempre, liwat jud nimo among product. Ini social jud kay ni among product. So paybaw na ti kaon sa ni among product. Sa maday na, sir. Tawas. Tawas? Naunsa naman mo, sir? Nakaminas mo. Bawa di ko kilo? Hala, wala, Ay, ikaw biya ang pinakahumot og ilok. Des asset biya kay ka-perfect ba nimo, Ilok pa gani nimo daan, maluoy na lang ta. So bali ako ang kanang murag pinaka naihumot nga ilok sa Pilipinas. Bantog di ay ako. Okay. Naapod mi lain nga product nga ipa-endorse nimo. Unsa pa, sir? Non-liniment oil o kuan, pau di arco. Non-liniment oil o Paudi Arco? Ano, sir? Di ba pang tigulang man, Tigulang na biya kag naong, pero gwapa man pod gyapon ka. Ka-perfect ba nimo, Wala ba ko yung arthritis? So naman mo, Ganahan magugkuni mo ba kay nindot kag stand ba or pamarog ba sa imong lawas nga? Kuan kay ka na lami kay kag pamarog ba mo ikaw Jud. Kay bali ang ako ang pamarog, ako ang dating murag ka ng dako kay kog respeto sa kanang mga katigwangan. Oo, sir, ganahan man kay mga tiguang sa kuan. Na makapamalit jud na sila ana, halin kay na. Mahalin jud maayo. Basta ikaw biya. Kasagan ba nila na yung mga arthritis jud daw. Perfect jud kay mong napili ba nga mag-endorse. Wala jud ko gamahay nimo nga ikaw kung gipili nga mag-endorse sa among product. Napaday milain. So naa pa. Unsa pa? Cebu di Macho. Cebu di Macho? Hello, sir, di ra ba ko taga Cebu? Taga Balat Island man ko, taga Jensen. Kabalo mo ko, sir, dili man jud ka taga Cebu, kabalo man ko. Di pa jud ko macho. Ano Cebu di Macho? Macho magug ka, sir, good. Tan-awa ra gud na imong mga muscles imong abs kay naabot magani sa imong nawo. Ay ka perfect ba nimo? Ay ka macho ba nimo, sir? Macho biya kay ka ay nabot gyud na imong mga mong kuan. Kabalo jud ra ba mo nga dalagingging kay ko panglawas dalagita kay ko. So Cebu di Macho. Unsa naman ni? Unsa ni, sir? Endorsement o judgment? Ay dili joke ra man to ganiha go, joke ra man gud. Ikaw bitaw no joke ra, di ka madalag joke. Ay joke ra tong ganiha, joke ra man gud.
Ikaw bitaw no. Nanya, para pa juday daw na sa uwat. Nadi ko uwat? Ha? Pero grabe, kabalo jud draba mo ha, nga Julin kay kugnong, walay pakay. Na, sa naman ni, Ay, oy, Julin, jud biya kay kagnaong, oh. Ang ako lang ba is atik-atiko na to mga tao nga. Kuan ba ka nang galungag-lungag o gabangag-bangag o daghan kay mapa imong naw sa una pero dili jud biya na tinuod ha. Pero ang ako lang is si Budi Macho gyud hinungdan maong murag Julin kaayo, murag maha nga wala pa napatungag man ni. Murag sag itlog sa manok nga kuan good kanang wala naithan pagawas hasta hinisa lagi. Halinon jud kay niya atong among product ba mga tagagawas anhim anhig gyud diri Pilipinas bisag COVID para lang mopalit ani atong si Budi Macho. O siguro mga alien mo palit na lang tali pud ni. Perfect ba nimo oy? Perfect ba oy? Basig kaning katan-aw karon palit na lang yun ni sila. Mo-comment down below. Then mo-order na ko. Perting daghan na. Perfect ba? Oy, samot niyo siyag ka. Kuan. Kagwapa ni mamalit. Sige. Kita taron. Ayaw lang kaligo. Kay mo samot niya kagka-fresh. Kana rabang baho si mo singot. Murarabag pahumot na bambini. Sige. Kita kits buyers. Ka-perfect ba? Oy, hayag kay namo. Oy. Yahay pa namo. Oy.